pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan, ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan og siya mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magatuktok. So kini nga verse gi-encourage gyud ta no sa Ginoo, and it is the promise kini sa Ginoo dinhi kanato no, nga promise kini nga ang Ginoo mo respond gyud no, mo response gyud siya sa mga tawo, to those who persistent in prayer, nagampo, nagapadayon sa pag-ampo. So giingon diri sa Ginoo nga wala kamo tungod kay wala kamo nangayo. O wala tay nadawat, walay naato tungod kay wala man ta nangayo pinaagi sa mapag-ampo no. Busa sultihan ko kamo pangayo kamo og kamo hatagan. So mangayo lang jud ta diha sa Ginoo mga kaigsuonan no, kung unsa ang ato ang gikinahanglan karon no, sa physical man, sa mental, sa emotional, sa spiritual, tanan mga kaigsuonan, sa finances man mga kaigsuonan, sa financial, mangayo jud ta sa Ginoo sa tanang aspeto, sa tanang gikinahanglan sa tibuok natong kinabuhi no. Mangayo lang jud ta. Ang keyword ana is mangayo lang gyud ta sa Ginoo aron kita hatagan sama sa usa ka bata pud no. O kung mangayo siya, hatagan gyud. Kung di siya mangayo, di gyud pud nato tagaan. So ingon ana mga kaigsuonan, need gyud tang mangayo. Og diri pud no, pangita kamo o kamo makakaplag. So katong dili mangita no, katong dili musik no, mangita sa presensya sa Ginoo, dili gyud makakaplag mga kaigsuonan. So diha gyud sa presensya sa Ginoo mo gyud kini nindot no nga atong gitingwahon, atong pangitaon kay diha siyang presensya na ay kalinaw, na ay kalipay, na ay kagaan, na ay kasulbaran, naa ang tanan nga atong gipangita naa sa presence sa Ginoo mga kaigsuonan. Og diri pod no, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. So og dili ta manuktok, dili ta mag-ulaw-ulaw ta, wala gyud maangkon nato no, dili gyud ta maablihan. Maghulat lamang gyud ta hangtod kanus at ta ablihan no, wala gyud tay mahimo. Muna manuktok gyud ta diha sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Kay ang Dios andam gyud magaabli no, magaabli sa iyang kasing-kasing mga kaigsuonan. Sumo ni mga promise sa Ginoo dinhi kanato, ug atong timan-an ang kamaayo sa Ginoo no, always good na mga kaigsuonan no, ang iyang goodness, ang iyang willingness no nga mo provide sa atong mga needs no, naa gyud na kanunay ang gusto lang sa Ginoo nga musalig lang gyud ta diha kaniya. Musalig ta nga siya ang Dios no nga mo provide sa tanan natong mga gikinahanglan. Amen. And then number 3 nga ma-learn nato gikan sa ato ang message karon nga atong nabasa is ang maayong gasa no sa amahan, ang maayong gasa sa amahan. So verse 11 to 13. Ato pong basahon no, ang verse 11 to 13. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang mohatag sa inyong anak og bitin, kung siya mangayog isda, o mohatag kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. And then kinino, labaw pa ang amahan nga atua sa langit nga mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. So kini gyud no nga kaigsuonan ato yung timan-an, nagtudlo gyud si Ginoong Hesus no nga ang amahan magahatag yun og mga maayong gasa sa iyang mga anak kung mangayo diha kaniya.
O sama sa gi-illustrate diri no sa Ginoo no ni Ginoong Hesus nga sama sa usa ka amahan kinsa man mohatag og bitin sa iyang anak kung mangayo kini og pan o sa imong pagkadautan mga kaigsuonan no mahibalo gyud kita mohatag og maayong mga butang para sa atong mga bata or para sa atong mga anak. So labaw pa ang ato ang Ginoo, labaw pa ang ato ang Dios no kung mangayo ta tagaan jud ta mga kaigsuonan. Labaw pa sa tanang atong gikinahanglan mga kaigsuonan. Muna ang gusto lang sa Ginoo is mangayo lang jud ta diha kaniya. Wala ka nakadawat tungod kay wala ka nangayo. Wala ka nakakita tungod kay wala ka nakakaplag tungod kay wala ka nangita. Wala ka nakasulod tungod kay wala ka nanuktok mga kaigsuonan. O ato lang timan-an no nga naagyoy mga pag mga tubag sa Ginoo kung nakita niya nga kana is nakahatag kana og maayo kanimo iya gyud nang tubagon. So muhatag mo tubag na siya yes, mutubag pud na siya no kung nakita niya nga kanang butanga nga imong giampo wala na nakahatag kanimo og maayo o gusto pa gyud ang Ginoo nga i-prepare pa kaniya, i-process pa kaniya munang mag-wait lang jud ta in a perfect time nga kanang andam og ready na jud ka no sa imong mga gipang-ampo andam na ka nga modawat ni ana mo nang i-possession lang yun nato atong kaugalingon atong kasing-kasing sa tanan nga imong giampo i-possession nato atong heart no kung i-ready nato at the time will come ug andam na ta ready na ta kapiyalan na ta nga ibubo na sa Ginoo ang tanan natong mga gitinguha o giampo diha kaniya. So, ang gusto lang yun sa Ginoo nga mosalig lang yun ta diha kaniya, no? Mosalig ta sa atong mga gipang-ampo nga ang Dios gyud magatubag ni ana. Mosalig ta o mag-wait lang yun ta diha sa Ginoo no o magpatudlo lang jud ta diha kaniya magpagiya lang jud ta diha kaniya mga kaigsuonan and trust his provision mga kaigsuonan. So kini nga message karon no diri sa atong nabasa karon kini no nagatudlo gyud nga ang Dios gyud is a good father to his children. Amen. Ang gusto lang gyud sa Ginoo nga muhatag gyud siya mga maayong mga gasa, mga maayong gift no sa iyang mga kaanakan. Musalig lang gyud ta diha sa iyang gugma ug pag-atiman dinhi kanato mga kaigsuonan. Ug i-remind lang pud nato no, wala gyud ta pasagdi sa Ginoo, wala gyud nagtalikod ang Ginoo dinhi kanato, wala gyud nagpasagad ang Ginoo dinhi kanato. Ato lang yung i-open ang ato mga mata, ang mga kasing-kasing sa mga butang nga gihimo sa Ginoo dinhi kanato mga kaigsuonan. Ug muhatag kog last verse mga kaigsuonan no, diri sa James chapter 1 verse 17, ang tanang maayo ug perfect gift no nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag kalandong sa pagkausab. Amen. Ang tanan nga mga maayong no, mga perfect gift no, gikan gyud na sa Ginoo mga kaigsuonan. So padayon lang gyud ta no, maglaom, padayon lang gyud ta mosalig diha sa Ginoo mga kaigsuonan. O sa atong situation karon, sa ato ang presenting nga situation karon na kay gipangayo, na kay giampo diha sa Ginoo, tuhoy gyud kana no nga imo kanang madawat mga kaigsuonan. Padayon lang gyud, persistent lang gyud ka sa imong pag-ampo, sa imong pagsalig, pagtinguha diha kang Ginoong Hesus kay ang Dios andam gyud kana muhatag mga kaigsuonan. Padayon lang gyud ta no, dili lang gyud ta mawad-ag paglaom mga kaigsuonan. Kubot lang gyud kita diha sa Ginoo. Padayon ta sa mga pag-ampo tungod kay diha sa mga pag-ampo no naay mga dagkong mga butang atong masinati.
O daghang salamat, dalaygon ang Dios sa walay katapusan niining matawom na kabuntagon. Salamat sa inyong time no sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug sa atong meditation mga kaigsuonan. Og dalaygon ang Dios. Og hangtod ugma sa atong morning devotion, the same time mga kaigsuonan. And God bless everyone. Ang Dios magatagbo sa tanan ninyo mga gikinahanglan karon. God bless. Bye-bye.